Mga buntag, kita ka natay mga gamit diri sa loyo niya. Nasa niya akong paripart diri sa loyo, wa gyapon niya giputol iyang buhok. Karong adlaw, magcamping ta, moadto tag isla ambot kung makitaan ba ninyo ning kini diri sa. Oh, kanang jet ski diya, adto tag isla ron, magcamping ta isa ka adlaw. So sabay-sabay ra mo sa kuha karong adlaw. Nya, tanawa ra gud nato kung unsay mahitabo, basig naparay aswang nito, white lady. Ay, ano, badlo ka diya. Ah, katawa katawa ra ba ning animal. Pero akong ero naa dinhi sa loyo, kung kinumdum ba mo, kit-kit ang tawilya, ang amot nga nagikit-kit na niya ang tawilya. Pero sige, sugod na ta aning vlog na to ha. So mao na ni, mularga na ta. Ang jet ski loaded up na, ang tent na diya, ang kung propane na diya, nya itong mga bag na dire. Kita ka, nagsuot ko GoPro para gwapo kayo tong vlog ba. Mura man tag musulod og military ani. Asa man mga tao, mga kalaban na to diya. Pero sige, magmontage-montage siguro ko ani. Nya, istorya ra siguro ta pag abot na ko sa island ha. Sige, I love I wanna love, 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 love. Every day and every night, every night. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna go. Turn up. Oh. Yep. So mao na ni, abot na ta diri sa isla, ang jet ski okay na, ang mga cooler wala naog. Zane, buhay pa man si Zane. You still alive, right, dude? Yep. Hey, that's what I'm saying. Na atong mga bag diri, mag-set up to sa camp. Nya, natay surprise, ako gigsuon. Gusto noon man hi diri. Sabay ang barkada. So, sundo na ko sila karon sa jet ski. Bili na nako si Zane diri. Unya, balik ra ko diri. Sige. Kita ra taw niya anig set up na ko sa tent. Yeah, mag view ta sa island. Hastang ko po eh. Mura mag ako. Yeah. Sige. I love you. Bye-bye. So mao na ni. Naa ta diri. Human na ang tent set up na mo. Pag human, naa tay ato ang uling-uling diri, atong mga snacks, atong tent diri. Ang cooler akong amigo si Zane. Yeah, gwapo man siya atong jet ski na dito. Akong igsoon og iyang uyab. Dire daw sila matulog unya daw. Hastang okay ha. Gwapo-gwapo man ni siya nga isla, magluto ta siguro ron. Ambot basig magsayaw-sayaw ta ron, ambot basig feel na ko nata sa showtime ba. Pero gwapo man siyang isla ha, makaremind sa Pilipinas ba. Mas gwapo jud tong sa Pilipinas. Pero sige, kita ra siguro taon niya kung magluto ko or mahubog ko sa pag-inom og tubig. Pero sige, I love you, kita ra taon niya. Mao na ni, magluto na ta aning atong grill diri nga palit na nako barato ra, kabalo ko payat na ko ay nagpasaninglan sa ko ah. So atong agenda karon, magluto tag hotdog og mga pan, natay pan dre para sa atong mga nagsabay og camping sa tuwa. So sa ato ba, ato ani sigahan. Welcome to Christian's Cooking Show. And then atong ato aning sigahan eh kung musiga ning lighter. Siga. Paghuman og siga, butangan dayon nato og ini, di ba? Para gwapo kayo. Pero sige, magluto sa ko. Paghuman, kaon dayon ta, hotdog, lami kayo. Sige, love you. Can't you see the world we living in? Yo, 2 seconds, start talking. So kita ka, nanay hotdog, hastang lamia. Akong mga amigo, lami kay lang pagkaon. Oh, dude, dude! Nakita ka na iro. Murag buang. Nya akong igsuon. Did you get spooked? Akong igsuon og iyang uyab na dire kinasa sa. You like the hot dog? Yeah, it was It's kind of gay. I. Pero love man ako ni siya. Yeah. Pero sige. Sige. Tao niya. Sige. Sige. I love you. Anumang kulay, sama-sama sa tagumpay. Umulan man o umaraw, kahit ang dulo ay di matanaw. Anumang hirap ng buhay, pangarap ay tagumpay. Ituloy lang ang sipag, sa dulo'y titis lang. Tayo tumayo, tayo sumigaw, maghawak-hawak tayo'y sumayaw. This is your show, this is your time. Magpasikat na, it's showtime. So mao na ni, padung na magngit-ngit. Kabalo ko nga sige kog ingon nga maora ni. Pero dire magluto na taron, mag-grill ta. Himo naman nig cooking show ni akong vlog. Pero kini naatay ma fire dire para dili ngit-ngit ba. Kung barkada naunsa naman ni dire Zane. Yeah, sige daw. Yeah, uyab sa akong igsoon na dire si Loyo, Dylan. Hello. Yeah, hello. Kung igsoon na dire, nagkalit-kalit raman sila ingon nga mag-camp sila. Pero mao ni magluto ko ron paghuman. Kita na lang siguro taon niya, pero mao ra ning camping-camping ako na nako dire sa isla. Ang luyo gwapo kay tanawon. Okay raman siya. Pero sige, I love you. Goodbye. Ano na? Nga na may pagkaon. Kita ka #okay ha. Kumigo, Zenny Waps, si Aaron ug si Dylan, nga naman na. Nga naman na. Pero mao na, nagkaon-kaon mi dire. Lami kayong sudan. Basta okay ha, na atong camp out dire. So, di ko kabalon sa sunod ani, basig ginigtulog na ko, basig ugmas buntag. Wala ka kabalo. Wala ka kabalo kay secret surprise man eh. Sige, I love you. No woman a cry. No woman a cry. So, di siguro ko mo ingon og mao na ni, pero mao na ni. Kita ka, ngit-ngit na kayo. Ambot kung makitaan ninyo ang buwan, pero ang background sa Florida, na diya, ang coastline, ang jet ski, tuwa dito, ambot kung makitaan ninyo. Nya, ang campfire nat mo, na diri. Ambot kung makitaan ba ninyo, pero mao ni ato ang campfire na to. Kabalo ko, nakita na kong naong. Pero kapoy man mo balik-balik. Nya, atong campfire na diya. Natay mga unsa dire. Tent sa akong igsuon na dire. So ambot, kita ra siguro ta nigtulog na ko unya. Nya, nata dire nag-chill-chill. Nya, gwapo man ang coastline sa Florida. Huga-huga man gamay. Gwapo man gamay ang balas. Pero, sige. Kita ra taon niya. Inigsulo na ko sa tent ha. Kita ra ta. Bye-bye. Plastar na kay ko dre. Lami kay kong tulog ani ron ba. Kita ka sa tong tent dre. Hastang okay ha. Nay bangag-bangag diya para nay aircon. Di okay kayo tugnaw kayong tulog ron ni Christian Middleton. Pero sige. Tulog na ko, kita ra tawag mas buntag ha. Okay, I love you again ha. Sige. Mag buntag, kita ka nga survive na nato ning island dre. Kung sunog iyang uyab na sluyo, Zay nadre. Pero low tide kayo nya, muli na siguro ta karon. Kita ka sa atong beautiful sun dre sa Florida. Basta okay ha. Onya, nagluto ko karon og bacon og egg. So, abot kita ra siguro taon niya. Nagluto na ko. Pareha gabi eh. Unya, gwapo man siyang buntaga. Then, muli siguro ta. Yeah, mag-just na sa ta ha. Sige. Sinangalab ng puso sa dibdib mo ay buhay. Get the water. Lupang hinirang. Galang magiting. Sana nalupig, di ka masisil sa badagat sa. Ah, sana ay tabihan na. Sa ilalim ng putilaw. Oh, yeah. Sa dilaw ng buwan. Okay. Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning. So mao na ni. Mag-pack up na may sa mo ang tent-tent. Nahatod na namo akong igsoon. Sige ra mig balik-balik. Pero magbabay na ta aning campground ako nga mura na kog survivor ani. Hasta nga ayusa. Pero gwapo kayong dagat ron. Linaw kaayo. High tide pa dyan. So, kaya kaya speedboat, oh. Yes! Pero sige, mag pack up na ko. Lakaw na ta. Uli na tagbalay. Yeah, kita ra siguro ta ni abot ako sa balay. Sige. Bye. So, na ni. Akong GoPro dress, kung buhok. Bago man, mana, paki na tanan, mana mong kampe. Si Zane, stang okay, bagurang ligo ng animal. Yeah, ang jet ski tuwa dito. So, mag-shoot siguro ko sa GoPro. Yeah, kita ra tas balay. Unta, dili na malobat na akong cellphone. Cellphone, GoPro. Pero sige, yata na last view na to gikan dinhi sa atong isla nga Samal Island. Nara. Mao na ni. I've been watching you. A la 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 long. A la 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 long, long, li long, long, long. Come on. A la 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 long. A la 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 long, long, li long, long, long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotions start running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. And I've got this to say to you. Yeah. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Ooh. So I say to myself if she loves me or not. But the dread I know that love is his to get. With a little bit of this and a little bit of that. The lyrics goes on the attack. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown So mao na ni, abot na ta diri sa balay. Kita ga abot na ta diri. O ya, medyo unsa man, medyo balud-balud gamay hapit may tumba, pero okay ra. Na abot na may safe and sound na jet ski diri. Pero gwapo man to pagka overnight ta, nga camping-camping lang, traw ra, murag Pilipinas usab ba. Kay naa man ta diri sa Florida, man ta mabuhat, murag mag Pilipinas, murag man tog Samal. Pero mao ra tong vlog nako, kanang gamay-gamay ra siya. Ta ganahan mo, unya like og subscribe. Unta, kabalo ka kung wala nag-love si mo ako, love jud ta ka ha. Sige, I love you. Bye-bye.